Pamati sa mensahe ng takna sa kapunon. So ng takna sa kapunon, dako ang pasalamat nga kami nagasangyaw sa maayong balita para kanatong tanan. So sa tanan nga nakailundom sa mensahe nako, nga gipaabot kanatong tanan. So sa una nga mensahe nga gidala nako ang dautan ug ang maayong balita ug ang ikaduha ang gahom sa maayong balita o karon maigsoon. Andam ka na ba sa pagpamati sa mensahe? Kinahanglan maigsoon, andam ta kanunay. Always ready. Kay ang mga anak sa Dios kanunay nakiglantugi. Spirituhanon, physical, emotional. Kanunay ta mga igsoon, maging andamon. Ato isulog ang tanan armor nga gihatag sa Dios kanatong tanan aron kita makadaog sa pakigbatok sa atong mga kaaway. So kaaway espirituhanon maigsoon di na to makita. So karon ang mensahe nga gipaabot sa Dios kanako alang kanatong tanan, we are chosen for God's witnesses. Hallelujah. So nintak na sa kapunon o Dios nga labing gamhanan sa tanan. Ikaw ang tuburan sa mga panalangin nga among gikinahanglan. Nagkinahanglan kami sa imong diog sa balang Espiritu Santo. Diin among masinati, mabati namo ang kaluwasan, ang kagawasan nga imo'y paabot sa matag usa kanamo. Wala kami mahimo kung wala ang imong tabang, matud pa sa imong pulong. Matthew 18, versikulo 18. Kung unsa itugot diri sa yuta, itugot sa diya sa langit, o ikaw magapupo sa mga panalangin para sa imong mga katawan. Busan intak na sa kapunon, among kimbitar, ang imong balaang Espiritu Santo, nga may maghari sa among matag kinabuhi. Dalay doon ang imong ngalan sa walay katapusan. We are chosen for God's witnesses. Katauhan nga akong gipili, kamo mao ang akong mga saksi. Nindot kayo mga igsoon nga sa atong kinabuhi tawagon ta nga mga saksi sa Dios. Sila ang akong katauhan nga pinili, gibuhat ko sila alang sa akong himaya. So Isaias 43 versikulo 10. Mga igsoon, karon sa imong kinabuhi, ikaw ba ang tinuod nga saksi sa Dios? Daghan katawhan sa tibuok kalibutan nga gitawag sa Dios. Many are called, but few are chosen. Mga igsoon, nindot sa atong kinabuhi nga kita pinili sa Dios, gitawag sa Dios nga mahimong saksi sa iyang pagkagamhanan. Dili sa kalibutan, mga igsoon, ay duha ka klase sa katawhan, pundok sa katawhan. Kung asa ka nabilong sa pundok sa katawhan, mga igsoon, ablihan nato atong Biblia sa Isaias 43 versikulo 18. Ang unang katawhan, ang Dios miingon, panhiya ang akong katawhan nga may mga mata apan dili makakita, may mga dalunggan apan dili makadungog. Versikulo 9. Papunduka ang tanang kanasuran o patiguma ang katawhan kinsa sa ilang Dios ang makatagna sa umaabot o makasaysay sa mga nanghitabo. Padad-a sila sa ilang mga saksi aron pagmatuod nga husto sila, pagpangatia sila o pasultiha nga tinuod kini. Mga igsoon, sa imong kinabuhi karon, matawag ka ba nga saksi sa Dios nga nagapamatuod kung kinsa ang Dios diya sa imong kinabuhi? Dili ka ba sama sa katawhan nga diya sa pundo nga nagaingon nga adunay mga mata apan dili makakita, adunay mga dalunggan apan dili makadungog? Sama ka ba sa mga katawan nga anaa mga pundo ka? Mga igsoon, nagapadayag ang Dios sa iyang pulo
Niingon siya sa iyang pulong, ako ang Ginoo nga mao'y nagbuhat ug naghulma kanimo diha sa tiyan sa imong inahan. Tabangan ko ikaw, busa ayaw kahadlok o Israel, katawhan nga akong pinili. Mga igsoon, pinili ka sa Dios. Ina ang imong kaugalingon, pinili ka sa Dios. Ikaw ang Israel nga pinili nga gikahimuan sa Dios aron magapadayag kung kinsa ang Dios sa imong kinabuhi. Niingon diha sa Isaias 42 versikulo 18 paingon sa 20. Niingon ang pulong sa Ginoo. Ang Dios miingon, ang Ginoo miingon, pamati kamong mga bungon ug tan-aw kamong mga buta. Kinsay ingon kabuta sa akong alagad ug ingon kabungol sa akong sinugo. Versikulo 20, daghan kamog nakita apan dili kamo mutuman niini. Makadungog kamo apan dili kamo mamati. Mga igsoon, ikaw ba ang katawhan nga naa sa pundo nga dili mamati? Ikaw ba ang giingon diya sa pulong sa Dios nga adunay mga dalunggan apan nagpakabungol? Mga igsoon, ang atong dalunggan gihimo sa Dios aron kita mamati sa pulong sa Ginoo. Aron dili kita pagatawgon nga katawhan sa Dios ngawan dili mga saksi. Saksi na pamatuod kung kinsa ang Ginoo nga atong gialagaran sa atong kinabuhi. Niingon siya sa Isaias 44 versikulo 9, 10 paingon sa 11. Niingon ang pulong sa Ginoo. Walay pulos ang tanan nga naghimo og mga Dios-Dios, ug walay hinungdan ang mga Dios-Dios nga ilang gipakabililhon. Kadtong mga nagsimba niini mga buta, mga igsoon, ang Dios-Dios ba nga imong gisimba, sama ba nga ikaw nagpakabuta? Wala sila masayod, pusa, maulawan sila. Versikulo 10, siya nga naghimong usa ka Dios-Dios o larawan, walay kapuslanan. Mga igsoon, ikaw ba ang giingon sa Biblia nga katawhan diya sa pundo nga nagpakabuta bungon sa pulong sa Dios nga sama ka sa mga Dios-Dios o larawan nga hinimo sa tao? Versikulo 11, tan-awa ang tanan nga nagsimba niini maulawan. Mga igsoon, ang pulong sa Ginoo nagaaghat kanatong tanan nga kita makighiusa diha sa pagsalig pagtuo kung kinsa ang Ginoong Jesucristo sa atong matag kinabuhi. Aron dili kita maulawan. Kay ang pagsalig sa mga Dios-Dios o larawan, mahimo maulawan. Nganong maulawan na may igsoon? Makawang ang tanan nilang mga pagsalig, makawang ang tanan nilang mga pagsampit, makawang ang tanan nilang mga pagday. Ayaw tuguti sa imong kinabuhi nga makawang ang tanan nimo mga pagsampit, pagsalig sa Dios nga ikaw ang katawhan nga anaa sa pundo diha sa pagsimba sa mga Dios-Dios o larawan. Niyon siya, versikulo 17, ang supra niini himuon niyang usa ka Dios. Muluhod siya ug musimba niini.
Mangampo siya niini o muingon, luwasa ako kay ikaw may akong Dios. O versikulo 18, kini mga tawhana wala masayon o wala makasabot kay gipiyong nila ang ilang mga mata aron dili sila makakita o gitakupan ang ilang mga hunahuna aron dili sila makasabot. Kinsay nagtakop mga igsoon sa imong hunahuna, kinsay nagpiyong sa imong mga mata kundili ikaw ra, aron ka makasalig sa mga Diyos, mga larawan nga binuhat sa tao. Sama ka ba, nabilong ka ba sa pundo sa katawan nga nagasalig ni ini? Niingon ang pulong sa Ginoo, paanhia, patiguma ang tanang katawan nga nagsalig sa mga Diyos o larawan. Mga igsoon, ang gusto sa Ginoo, kita ang mga pinili sa Dios, kita ang gihulma sa Dios sa tiyan sa atong mga inahan. Kinahanglan dili kita mahadlok sa pagsundayag isip mga saksi kita nga nagasalig sa atong labang makagahom sa tanan. Ningon siya sa Salmo 115 verse 2. Ngano mangutana man kamo ang kanasuran, hain ang inyong Dios. Ang among Dios atuha sa langit, o iyang buhaton ang gusto niya. Ang ilang mga Dios hinimo sa plata o bulawan, mga binuhat lamang sa tao. May mga baba sila apan dili makasulti, may mga mata apan dili makakita, may mga dalunggan sila apan dili makaduog, may mga ilong apan dili makasimbot, may mga kamot sila apan dili makahikap, may mga tiin apan dili makalakaw, o dili gani sila makatingog. Versikulo 8, ang nagbuhat sa mga Diyos o ang mga Diyos managsama o mausap ang misalig sa mga Diyos. Mga igsoon, isa ka ba sa pundok sa katawhan nga misalig ni ini? Nagaaghap ang pulong sa Ginoo. Isaiah 43 versikulo 8, magtigom kita, magpundok kita, alang sa kasayuran kung kinsa ang Dios nga nagbuhat sa langit o sa yuta. Mo kato ang unang katawhan diha sa pundo nga nagsalig sa mga Diyos o larawan. Ikaduhang pundok sa katawhan, Isaiah 43 versikulo 1, niingon ang pulong sa Ginoo. Versikulo 10, katawan sa Israel, kamo mao ang akong mga saksi o mga alagad nga akong gipili, aron makaila kamo ug motuo kanako ug makasabot nga ako ray Dios. Maigsoon, nagapasundayag ang pulong sa Ginoo. We are chosen for God's witnesses. Nga kita ang pinili nga katawan sa Dios, aron makapasundayag sa iyang pagkabalahan. Alaga dito kay maigsoon nga sa atong kinabuhi, gipili ka sa Dios. Nindot ang kinabuhi sa usa ka tawo nga
nagasalig sa matuod nga Dios o nakaila sa buhi nga Dios. Kay pagkatawgon ka nga pinili sa Dios. Grasya sa Ginoo mga igsoon sa akong kinabuhi nga ako usa ka pinili sa Dios. Nagapasundayag sa kamaayo, sa pagkabuutan, sa pagkabalaan sa Dios. Sama kita sa mga katawhan sa Israel nga gikahimutan sa Ginoo. Sa panahon ni Jacob mga igsoon, si Jacob, sa wala pa siya tawag nga Israel, tawag siya Jacob, nga usa siya ka manloloko. Maigsoon si Jacob. Pero, minaog siya sa pakigdungog o ang Diyos, gitawag siya, gipili siya, o dili na Jacob ang iyang ngalan, Israel na. Hallelujah! Nindot kayo, Maigsoon, nga sa imong kinabuhi, usa ka na kay Israel, sa ka kanto sa Israel. Kay ikaw ang pinili nga gikaimutan sa Dios. Na ikaw ang alagad ng mga pasundayan na nakailagayod sa matuod nga Dios. Niingon niya sa versikulo 11, mga katawhan sa Israel nga gipili sa Dios. Ako lamang mao ang Ginoo ug walay laing manluluwas gawas kanako. Hallelujah! Ikaw ba ang pundok sa katawhan nga gikaimutan sa Ginoo ng pagkatawgon nga Israel nga nakaila sa walay laing Dios. Siya lamang ang Dios nga atong gialagaran. O niingon siya dire, versikulo 12. Ako'y nagpahayag, nagluwas o nagsangyaw, dili laing Dios. O kamo, mo'y akong mga saksi. Hallelujah. Dalaygod ang Dios. Siya mga igsoon. Siya ang nagpasundayag sa iyang gahom, diya sa imong kinabuhi. Isip pinili ka sa Dios. Walay laing igsoon. Dili ang mga Dios, dili ang mga larawan. Siya ang nagpasundayag diya sa imong kinabuhi. Ang gahom nga naa diya sa imong kinabuhi. Busa mga igsoon, ang gusto sa Ginoo nga kita ang mga pinili sa Dios nga gitiyang gikaimutan atong ipasundayag sa tibuok kalibutan nga siya lamang ang Dios o wala nay lain. Ayaw tuguti mga igsoon nga sa imong kinabuhi, ikaw ang pundok sa katawhan na nagsalig sa mga Diyos-Diyos o larawan. Kaya kung kinsa katong musalig sa mga Diyos-Diyos o larawan, managsama o kawang ang ilang mga pagsalig pagtuo. Usa mga igsoon, ni ining takna sa kapunon, giaghat kita sa pulong sa Ginoo. Isaiah 43 verse 1. Niingon ang pulong sa Ginoo. Apan karon mao kini ang giingon sa Ginoo nga maoy nagbuhat kanimo. Mga igsoon, nakaila ka ba sa Ginoo nga nagbuhat kanimo? Busa saligi ang Dios nga buhi. Aron dili makawang o dili ka maulawan. O Jacob, o nag-umol kanimo, o Israel. Ayaw kahadlo, kay gilukat ko na ikaw. Gipili ko ikaw, o ikaw, ako ana. Versikulo 13. Ningon ang pulong sa Ginoo. Ako mao ang Dios, o ako, Dios gayod sa tanang panahon. Walay makalikay sa akong gahom, walay makapugong pinsan unsay akong buhaton. O versikulo 29, miingon ang pulong sa Ginoo sa Isaiah 43, ang katawan nga akong giumol alang sa akong kaugalingon aron daygon nila ako. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Siya lamang atong
sa atong buhi nga Dios nga labang gamhanan sa tanan. Ako ibalik ang tanan dong himaya sa atong labang makagkawon sa tanan. Mao si Ginoong Hesukristo. Dalay ng Dios sa walay katapusan. Iya lamang tanan dong himaya hangtod sa kangturan. O Dios nga labing gamhanan sa tanan ning takna sa kapunon. Sa pakaw-sapaw Dios, nagapasalamat kami sa imong pulong. Kaya ang imong pulong buhi, abdi, sama sa espada, nga duway sulab. O kini magasulod kayon, ngadto sa kaluman sa kasing-kasing sa tao. Busa intak na sa kapunon, among gi-expectar ang mga panalangin spirituhanon. Sa tanan nga namati sa imong mensahe, O Dios, abli ang mga salabutan, abli ang mga mata, abli ang mga dalunggan, aron makasabot sa imong pulong. Dalay ko ng imong ngalan.